Pipila ka mga personahe sa Provincial Veterinary Office sa Misamis Oriental nga gabantay sa mga quarantine checkpoint sa probinsya. Gikabalakan nga tama na lang karong bulan sa Abril, human nga gikibhangan ang ilang budget sa sangguniang panlalawigan. Committee on Finance gibutyag nga adunay mga pamaagi aron makapadayon sila sa ilang mga trabaho. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gikan sa proposed 2026 budget nga 4.7 million pesos, 960,000 pesos lang matud pa ang approved budget sa Provincial Veterinary Office sa Misamis Oriental. Busa suliran karon sa maong buhatan ang pagpadayon sa ilang regulatory functions sama sa quarantine checkpoints nga sagad sa ilang mga personahe mga job order employees. Sumala ni Dr. Benji Resma, ang provincial veterinarian, nga wala nalakip sa ilang budget ang suhulan sa mga job order employees. Quarantine personnel, no? Mga job order man din sila, isa man lang katao ang regular dito uban sa ila. So muna akong nabalakan, no? Na 38 niya akong GO tanan. Dugang pa sa opisyal nga kung mawala ang maong mga personahe, posible ang pagkuyanap utro sa sakit sa mga hayop sa probinsya. Ilabi na ang ASF, diin maoy usa sa mga ginabantayan sa buhatan karon. Naay mga areas na naay mga positive. So, posible nga masulod na din di na, kung pwede lang, di na mahitabo itong nangaging nahurot-hurot ang mga baboy. Wa na rabay budget for kanang atong compensation sa mga farmers. Apan depensa ni Finance Committee Chair Board Member Romel Maslog nga adunay daghang pamaagi aron nga makapadayon sa ilang mga trabaho ang mga personahe sa PVET ug ubang regulatory body sa probinsya. Ang provincial government is daghan kinag mga kining vacant nga mga plantilla positions kay ang uban na walay mag-qualify, walay magkuan niya ang mga tao nga nakita nimo nga mga trusted untang amoy mo trabaho dili po eligible. So daghan mga rason na fourth month na gani fourth na gani unya pwede naman gud nagingnan lagi na ako ang budget officer kagaina mga dito na mo sa COA nga pwede naman gud mo mag-declare og savings sa atong PS nga mao nay atong gamiton nga pagsweldo. Gibarugan sab ni Board Member Romel Maslog ang desisyon sa sangguniang panlalawigan nga kibhangan ang budget sa probinsya karong tuig 2026. Gumika na sabkuno sa COA Audit Observation Memorandum diin nagrekomenda nga utruhon ang pamaagi sa probinsya sa pag-ila sa ilang income projection tungod pipila ka tuig na nga dili makabot sa probinsya ang target revenue niini. Mabangura ang among hunahuna kung makita namo natay additional revenues kay kini man kung ato dili man ni maskin pa kining uban anamang kung namang gani dili mo sugot mga pero kung nay maipakita nga kuan kining bag-o nga revenue ay ako tanan makumbinsi man ni sila. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.